Maayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese Osamis sa ngalan sa atong talahurong Arsibispo Bishop Martin S. Sumuan. Sa mga kaparian sa Archdiocese Osamis, kini si Father Daryl Rosales, maghatod kaninyo sa pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sa ikatulo nga semana sulod sa tuig. Ang Ebanghelyo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos. Sa pagkagabiin ni adtong adlawa, gingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus. Ug siya gidala nila. Mayubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balud ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Bangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin. Ug ang mga balud iyang giingnan, hunong. Ug mihunong ang hangin, ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig? Apan nalisang sila ug nagpangutan anay, kinsa man kining tawhana, nabisan gani ang hangin ug ang mga balud, mutuman man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese Osamis. O sa kaninyong tanan suki sa pagpaminaw sa Ebanghelyo matag adlaw. Mga igsoon, ang istorya sa Ebanghelyo karon dili bulag o layo sa atong kasinatian sa kinabuhi. Ilabi na sa mga milabay nga mga adlaw o mga bulan diin kun ato nga tan-awon ang mga igsoon ta, mga katawhan dito sa Luzon, mga katawhan dito sa Wuhan, China, may underwent o mga paglisang sa kinabuhi. Like for example, sa Taal Volcanic Eruption, mga tao niangkon gyud og kalisod og suliran tungod sa ash rain nga na nahimo nga ilahang nasinati. Ang ilahang pagtuo makaingunta nalisang. Ang ilahang pagtuo makaingunta nga giuyog gyud tungod sa mga panghitabo. Gani karon duna poy ato nga nailhan nga novel coronavirus nga miuyog po dili lang sa pipila ka mga nasod apan globally, no? Gitan-aw nga hatagan kini og dako nga pagtagad tungod kay paspas ang pagtakod sa maong sakit ngadto sa kadaghanan sa mga tao. Gani kita sa ato ang nasod ihatagan unique og hadako kay pagtan-aw labi na sa pag secured sa atong mga katawhan. Sama sa mga tinun-an ni Jesus diha sa sakayan, mga igsoon, makapangutan na ta tungod sa mga hitabo. Wala ka ba mabalaka nga hapit naman kami malunod? Doon na tay daghang mga pangutana sa Ginoo nga dili gyud matubag sa tawhanon nga rason ni walay tao nga makahatag ka na itong pagtagbaw sa tubag ni ini kay ang ato man nga kinabuhi giuyog sa maong nga mga kalamidad nga nahitabo. Apan hinumduman nato ang gisulti ni Jesus, nganong nalisang man kamo, wala ba kamo'y pagsalig?
mga igsoon ang hitabo nga ato ang nasinati. Dili kini gipakanaa aron nga kita hadlukon. Dili kini gipakanaa aron nga kita silutan. Ang hitabo mga igsoon atong tan-awon sa matas pagtuo. Diin gipahinumduman giay kita nga angay kita nga magaamping sa kinabuhi. Nga angay kita nga paghatag dakong bili sa kinabuhi. At imanunta, dili lang ang atong kaugalingon, at imanunta ang ato ang palibot, ang kinaiyahan. Kay maugayod kini ang maghatag og una nga panalipod ka natong mga tao. Kay kung ang kinaiyahan na gani mao'y madaot, apil gayud kitang tanan. Bisan unsa pa nato kadato, bisan unsa pa nato kapubre, apil kita kung ang kinaiyahan ato nga daoton gubon. Una nga importante ato nga hatagan og bili ang pag-amping sa kinabuhi, pag-amping sa atong lawas, pag-amping sa kinabuhi sa mga kahoy, mga tanom, pag-amping sa kinabuhi sa mga mananap, ang kinaiyahan ampingan. Siguro ang ato ang mga naagian nga kalisod ug suliran usa kahagit nga kita magdumdum sa atong kakulang sa pag-amping ni ining tanan. Ngano nga may gahuman si Jesus sa pagpahunong sa hangin o sa balud? Tungod kay gipailan niya nato nga siyang tag-iya. Ang tanan nga naa sa atong palibot, ang tanan nga may kinabuhi, siya ang tag-iya. O si kinsa man ta nga muguba ni ini, si kinsa man ta ang dili mo amping. Gipialan kita sa Kinoo aron nga kita responsibilidad sa pag-atiman o pag-amping sa kinaiyahan. Dili aron gubon, busa mga igsuon. Angayan gayod nato nga ampingan. Ug angayan gayod nga magpamalandong ta kung unsa ang kulang nato sa pag-atiman sa tanan. Mga igsuon, ang mga problema o kalisdanan nga ato nga nasinati sa kinabuhi. Usa ka tawag nga mag-amgo kita sa unsa ang mas maayo ug angayan nga atong buhaton. Dili kini siya pagsilot ka nato. Dili kini siya bayad sa unsay kakulangon nato. Apan usa kini kapagkuhit ka nato pagpahinumdum sa unsay wala nato natagaag importansya og bili sa pagkinabuhi. Hinumdumi kini igsuon, dunatay kakulangon, apan ang nahitabo ng mga suliran o problema, mga kalamidad, o sa kapagkuhit, nakitaunta ang tigong upili sa unsay angay, bisan sa atong kakulangon, sa paghimo sa ato nga imbuhaton o responsibilidad. Mga igsuon, ang maayong balita sa Ginoo, angay nga pamation, pamlandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Ang tao nga kanunay mamati sa pulong ni Jesus, samas kahoy magtubo daplin sa sapa. Kansang mga dahon dili-dali malaya o inigtimbo nga, kinidali mamunga. Tanantang pagabuhaton, kita magmalampuson. Ugma na usab, uban sa pangaliya sa Berhen sa Kuta, ang Diyos magauban, magapanalangin kanunay kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.